So karon perfect na imong like sa imong trabaho, comfortable na kay ka, kontento na ka, kontento na ko but still we are kontento aiming na ko for more. aiming for better kay Mm. it's not just for kanang dira ra gid tataman but we have to look forward nga napagay mas ma-better dili lang kay better for salary, Mm. better kanang makaadto ka sa laing lugar unsa ba na better self pod Mm. kay kung makaadto ka sa laing lugar nanapog kay mailhan kung unsa ka. Kay ingon bitaw sila dili nimo makita imong self kung dili ka manarbaho og layo labi na sa gawas didto nimo makita kung unsa ka. Kay bali gumawas ka sa comfort zone Oo. mo ba? Doon mo makikitaan nga ikaw talaga Mao maisog jud ka. ni. Ma-feel na Mao nimo jud ni ang ako gid tinuod ni. nga world. Di ba? So kung dili ko mo explore og another thing, so dili ko ka Mas kaila. stuck na ka sa inyong Kung mo stay lang ko didto for kuan, so balik-balik ra siya, balik-balik ang routing, balik-balik ang area, balik-balik ang tao, balik-balik ang places nga imong madtuan. So I want to explore something also. It might be that thing could help me to be better. Pero kinahanglan ba ano no, it takes courage. Courage jud, nga risky pud kay siya. lumangyaw ka. Risky siya. Kinahanglan ko to. Kaya kung hindi ka taga langyaw, hanggang dyan ka na lang talaga. Kung dyan ka lang sa comfort zone mo, Yes. hindi ka mag-grow. And then kuan pod ka ng ang health pod nimo diha. Grabe jud kag bantay sa imong health. Kay walay laing mo muto jud ko aning maskin pag Pinoy imong kauban, dapat ang moatiman sa imong kagalingon is ikaw ra gyud mismo, walay lain. Importante karon kuan kanang, di ba ang importante kung saan ka comfortable, yung peace of mind, Peace of yun talaga mind. yung pinaka-importante. Tinuod. No, kanang why stuck in a situation nga hindi mo gusto. Yes, diba? truth. So nangingita ka talaga kung saan ka talaga ganahan. Kung gusto mo dito, di magdudugay ka, di ba? Nugay ka.